Karun adlaw sa Biyernes sa ikakauhaagsiyam nga semana sulod sa tuig. Sa iyang pakigpulong sa katawhan, si Jesus mituki mahitungod sa ilang kahana sa pagtagna, mahitungod sa kahimtang sa panahon. Kay kadaghanan kanila mga mag-uumaman, gipahiangay nila ang ilang paagi sa pag-uma subay sa kahimtang sa panahon. Ang mga mag-uuma na sayod na ang panganod padung sa kasadpan magdala kanilag ulan. Sa laing bahin, ang huros sa habagatang hangin magdala grabing kainit ug posibleng huwaw. Ang panun sa katawhan makasabot gayod unta apan nagdumiling mubasa sa mga ilhanan sa bag-ong kalibutan nga dala ni Jesus. Naguol siya sa katig-as sa ilang kasing-kasing o sa ilang espirituhanong pagkabuta. Ang kaluwasan nga miabot sa ilang taliwala diha o pinaagi kang Jesus nga misangyaw kanila sa Ebanghelyo. Iyang gihiuli ang panan-aw sa mga buta, ang mga bungol nakadungog, ang mga bakul gipalakaw, ang mga sanglaho na hinlo ug ang mga patay gibanhaw. Buang-buang gayod nga piyungon ang mga mata sa mga ilhanan nga gipamuhat ni Jesus, sama nga buang-buang sab ang pagpabiling arugante ngadto sa usa ka kaaway. Mas maayo pang makigsabot-sabot sa dili pa maabot sa korte kaysa mag-anto sa prisuhan. Ang pakighiuli sa kaaway dili lang praktikal nga sulbad kundi paagi kini sa pag-ila sa bag-ong kinabuhi nga dala ni Jesus. Pamalandong. Ukab ba ako sa mga ilhanan nga gipakita sa Dios kanako? Naningkamot ba ako sa pagwagtang sa kapait ug kasuko sulod sa ako kasing-kasing pinaagi sa pagkat-on sa pagpasaylo? Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad ako sa Ginoo, mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayod sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios. Pag mapaubsanon kamo, pag maaghop, ug pag mapailubon kanunay. Ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay. Paningkamuti aron motunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa Espiritu pinaagi sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. May usa lamang kalawas ug usa ka Espiritu, ingon nga may usa lamang kapaglaom ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios ug amahan sa tanang mga tawo nga mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong nawong. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan ug iya kining gibuhat ibabaw sa kasubaan. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong nawong. Kinsay makatunga sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit? Siya kansang mga kamot walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis. Siya nga wala magtinguha sa mga buta nga walay hinungdan.
Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong nawong. Makadawat siya og panalangin gikan sa Ginoo, ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa nawong sa Dios ni Jacob. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong nawong. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan. Inikakita ninyo og dag-om nga nagikan sa kasadpan, muingon dayon kamo. Muulan dili madugay, ug muulan gayod. Ug sa pagkamatngon ninyo sa habagat nga naghuros, muingon kamo. Muinit karon, ug muinit gayod. Mga tigpaka aron ingnon, makamao kamo musabot sa kahulugan sa dagway sa yuta ug sa langit, apan nganong dili man kamo makasabot sa kahulugan ni ining panahuna. Ug nganong dili man kamo maghukom unsay angay buhaton. Kun may mukiha kanimo, paningkamot sa pagpakiguli kaniya samtang anaa pa kamo sa dalan aron dili kaniya taralon ngadto sa maghuhukom ug itugyan kaniya ngadto sa pulis ug ibalhog ka sa pulis ngadto sa bilangguan. Timan ikini, dili kagayod buhian hangtod kabayran mo ang katapusang usa ka dako sa imong multa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.